Ginganlan sa kaalam ni Solomon ang mga tao nga nagsigig daig sa mga binuhat sa Ginoo, unya wa magdaig, wa mo ila sa nagbuhat, ginganlan niyag mga buang. Kamo wa mo mabilong aning mga buang? Kana kuno bang magsigig daig, magsigi og higugma sa mga buta nga hinimos Ginoo? Unya dili mo ila sa nagbuhat. Kusog kay tang mo praise the Lord, makakita tag bituon nga nagtuyok, pero wa ta ka praise the Lord sa nagpatuyok sa bituon. Kusog kay kang mo praise the Lord kay gwapa or gwapo ang imong anak, liwat nimo kuno, unya wa ka kapasalamat sa naghatag niya ni anang maong lawas nga imong gitawag og gwapo or gwapa. Kusog itang mo praise sa mga Miss Universe, International, unsa pa nang uban diha, Miss International, Miss World, Miss Earth. Kusog kay ana pakpak tagbaayo sa mga champion sa boxing, champion sa basketball, champion sa mga competitions nga pang world competition. Kusog itang mupakpak ambot nakadaig bakata sa naghatag nila ni anang maong mga talento. No? Labaw na tingali ang nakadawat ni anang maong mga pasidungog. Kusog itang mo praise sa mga tao nga mga dato kayo. Inikakita na to mingon kani dato kay nistanan. Pero nakadaig bakatas Ginoo nga mo'y naghatag sa tanang maayong butang og bahandi sa kalibutan. Ana, mo ni karon ako malingaw man jud ko aning magsubay-subay ko aning mga kanibang mga dato sa kalibutan ba. Dili kay nang ambisyon kong madato, aron lang ta masayod giunsa pag apod-apod sa atong mga leader sa kalibutan ang bahandi sa kalibutan. Niadtong pag-eskwela nako sa college, didto ko nakaamgo nga gidiscuss sa among sociology class, gidiscuss sa among maestro nga ang 5% sa population sa kalibutan maoy nagkupot sa labing minus 70% sa bahandi sa kalibutan. Og ang 95% maoy nagkupot og nagbahin-bahin sa remaining 30%. Mo na gidiscuss sa among maestro. Karong buntag kay ni pop up man sa akong pagtan-aw na ko sa Google nga the new richest person in the world is no longer Jeff Bezos, mountain number 1 kanang founder sa Amazon. Karon kuno kana nasanganlan og Elon Musk, founder anang SpaceX, kang pila to'y net worth ato ni Jeff kuan ikaupat na las Bill Gates, no? Si Jeff Bezos murag ang iyang net worth $190 billion man siguro tong iyang net worth, pero kining ni ang number 1 karon ibaw mo pila. Wa mo kibaw, no? Wa man sa mo itanaw-tanaw sa yung cellphone. Ako itanaw ko. Akong itanaw. $338 billion. Computer ko na ninyo. 338 billion. The first person nga nakaabot og $300+ billion ang iyang net worth. The first in the richest persons in the world. Nalingaw na lang sa Hinoon kog subay-subay, akong gitanaw og 5% bagihapon ang kuan, ang kanini ang naghandle sa kuan. Pagtanaw nako, wa nakaabot og 5%. 4.79% na lang, 4.79% o na lang ang nagkupot sa
72% nga wealth sa kalibutan. Unya ang 96 kapin o 95 point something maoy nag-share sa 28% nga wealth. Mao ni ang akong nakita dito sa gipublish sa Forbes, kanang nagsigig monitor aning mga wealth sa kalibutan. Forbes magazine man siguro na. Forbes may nabutang dito. Diha na ko nakita ba grabiha no? Nya kani si Elon Musk originally natawo ni siya sa South Africa. Ug sa tibuok kalibutan ang pinakadaghan og pobre nga galisod og kaon mao ang Africa. Kung iya lang kuhaon ang katungaan ning iyang wealth ug iyang isupply dito sa mga kabos sa Africa, wagtang ang poverty sa Africa. Oh. At least mawagtang in 1 year. Ug kuto bragi pero himuon sa na siya murag sustainable nga assistance, financial assistance, mahimo gyud nga ma-uplifted gamay na lang kay kinagamyan ang Africa kay naaman sila ilang kaliwat na karon maunay number 1 sa tibuok kalibutan. Pero ambot lang ka no ug mahitabo ba na ngano man sobra kaayo ang atong pagsimba sa mga hinatag sa Ginoo nga mao kining mga yuta, kining mga bahandi, kining atong abilidad, kining paghimo aning mga butang nga hinatag sa Ginoo sa kalibutan. Sama na maghimo kag eroplano, kani si Musk ko man ni siya, mga space shuttle baka na mga tugbuan, mga rockets, ina mahal biya kay nastanan. Nya daghan biya kay mopalit ana ang mga dato kay ngano man gusto sila makaabot og Mars, makaabot og moon, makaabot ana. Mao na yang negosyo. Amo, ganahan mo mopalit usa lang. Kitang taga San Vicente mo pilgrims kuno ngadto sa Mars anya atong palito ng usa ka space shuttle ni Elon Musk. Amo tagpila sa kana orag nina ko mahala ka ana lisod nga ita multicab si kana. O na imagine na nya pila may net worth sa kalibutan karon akong gi search sa Forbes gihapon. Ang ilang gibutang dito is $431 trillion. Mao na aroy present kuno nga net worth sa kalibutan, 431 trillion. Nya i-times na nimo sa 72%, kining 5% of the population kay kuan man ta 7.5 pila ta? 7.5 billion people in the world. I-times na nimo og 5%, kanang 5%, pila may 5% anang 7.2 7.5 billion. Kana siya nga percentage, wa siguro nakaabot og mga 1 billion. No, kay kuan man 5 abot ba mga 0.3. Ambot pila na, basta 5%. Di na ko kamao man ako matan-aw dito, anak ko kan. Maunay gakupot sa 72% of $431 trillion. So kung natog yung subayon in strict sense, kining 5% of the population mauni ang atong employer. Ang 95% mao'y ilang employee. Kana bang nag atang ta sa ilang ihatag nato. Sila'y atong amo kaning 5%. Nya kanini ang 95% mao in taon ang mga sulugoon ana no mao na nga dinhi sige tag pamaligyag slot dutay kaayo ang makapalit hinay kay halin ngano man kay mga sulugoon ra man tang tanan ang ganahang mamalit ang kaning 5% di man sila mo ilag Ginoo moingon man sila ako may Ginoo. Ingka tagay taw may gamay kay patukod simbahan sa bombahan kuno ng simbahan ninyo noon. Hasul-hasul la mo da gasaba-saba la mo, gausik-usik la mo sa inyong oras ana. Di gid ni sila ganahan mo donate og mga simbahan. Ang ila is investment. Nas ilang unahon na is investment. It's a waste of money to donate this kind of kaning mga lugar. Kay naaragi na sila da praise sa Ginoo, praise niya mo gasto tagtagpila ka milyon. Ay, usik. Kay kining 5%, og mutabang pa ni mo, palit pa nig slot.
Ikaugma, hurot na ning atong 60,000 ka slots. Ikaugma ba? Sinan ka ni mga datuaan nila? Uy, ang mamalit karimang dias 95% nga population nga usahay, inigkaon, iglingi. Uy, bahaw na malani nga inununan. Ana, mga bahaw nga ginamos niya mo. Ito ito'y magtigom-tigom. Niya mo palit. Muna karon nakahalin-halin naman sa Ginoon ta. Ning abot ta sa datong halin sukad gahapon, as of yesterday, mga 416 slots na. No, di ba? Ay, malipay na lang taan na, Pero kini silang mga Bezos, mga Bill Gates, mga Musk, tagaan ni mo og 416 slots kada adlaw. Mingon na sila, ang sama ko diri, basurahan. This is not money for them. This is not blessing for them. 416,000 kada adlaw mo na ilang dawat imong ihatag nila, ma-depress sila ana, ma-stress sila ana, because they are earning in terms of millions and billions every day. Sawan, ganahan mo adto mo sa ilang lugar, kamo dit gusto mo mabilong sa 5%. Ay, lingo-lingo pa, istorya. Ganahan gaantos na ta diri 95%, murag itag mga manok bitaw nga nadaghan kay manok niya imo bitang iksahan og kana mga tukonon nga gamay usa ka kup nimo ba anak maglinab kanay maglinab kanay mo ni karon kita corruption diri, drug addiction diri, prostitution didto, sugal diri, swerte sala, tungit, bingo social, disco, bisag unsa na lay atong gibuhat nga mga negosyo, pangila diri, pangawat dito, gabugno na tag maayo kay iksa-iksahan raman tag gamay kayong wealth, tuwa man nilang dako kayo di tinod kanang 5 kilo rice pack ug ato nang ihatag sa managsilingan nga napu ka pamilya nga dunay tag 5 ka tawo kada pamilya, imo nang ihatag ang 5 kilo, di ka na magbugno, kuwangan. Pero kada pamilya, imong tagsaan anang 5 kilo nga pack rice, tingali malinawon. No? Na siya. Labaw na yung imong increasean, himon imong 10 kilos pack rice kada usa ka pamilya. O di perti na ginang lingawa. Labaw na yung imong tagaagtag sa kasako, 50 kilogram. Kada pamilya, awa na malinawon. Kaya na, muna may ngunta, mangandroy tagkalinaw sa kalibutan. Unsaon pagkalinaw nga kaniramang 5% maoy nagmalinawon kay tagbaw kay sila nga di sa gid sila mamahin ngadto sa uban ug ila mangihatag kinahanglang dunay sukli nga ginansya. Mao lagi na in forms of investment. Nya natakdan ra bata ana naa din ta nang pangandoy nga let us make everyone a millionaire. Storyahe magbugno ta, magpatay na lang ta, di gina mahitabo. It remains nga ang millionaire o ang billionaires o ang wealthy people 5% ra gina ug musod ang 95% ito hut doon ta nilag patay. Patyon ta, di sila gustong manood ta dito. Ug gamay musod usa lang, duha lang, pero kitang tanan manood, patyon ta nila suway sod ng balay dang dako kayong kinural. Kamong usa ka sitio din sa San Vicente, panood mo dito, di ba daghan ikog misahanan ni kasunod adlaw. Rakrakan mo rakrakan mo dito. Di ka kasod, pila may gapuyuan ang dako kayong balay nga dindot kay koral, purting nindotag mga suga, furnishing pay imo, purting nindota, pila man kabuka puyo diha? 3, 2. Nya di ay gahuot diri usa ka balay murag bayis lampinig. Inig pangatugod, mag-inat-inat ang bungbong kay pertinag yung sikita, nga gamay kay istanan. Di adire. Sige, panood mo dito. Adto mo panghigda dito. Tanaw na to, buhi pa ba mo ugma? Di ba? Mauna, ang ato is go back to God. Kita nga mga nias 95% sa population nga tibok kalibutan nga nag-antos ni ining kakabos. Di na lang ta masina anang mga naas 5%. Din alang sad tamot mo consider nila nga sila
mga Ginoo nato, nga sila atong mga Ginoo. Kung dili mo alagad ta sa tinuod nga Ginoo nga mo'y naghatag nining $431 trillion nga wealth sa kalibutan. Ang Ginoo nga naghimog mga planeta nga nagduwa-duwa tagtabok-tabok ani mga planeta aron lang ta malingaw unya mabahandianon. Sige lang na sila. Ang ato lang muilata kinsay nagbuhat aning tanan aron dili ta mahimong buang. Ang buang matud pa ni Kristo mao kato mga tao panahon ni Moses, ano sa ta? Panahon ni kitong una Noah. Panahon ni Noah nga sige lang yapong kaon, siging inom, enjoy life. Wa nakabati sa mensahis Ginoo nga 40 days from now lunupan na ang kalibutan. Maparihaon niya sa nahitabo sa panahon ni Lot, ang mga buang siging minyuay, siging away-away, siging pamalit og mga yuta, pangural ana mga yuta, halapitos na kig-agianan, ana unya di ay wa sila kabati sa mensahis Ginoo nga this day mag-uwan na og kayo og hutdon mong tanan nga niya dinhi sa Sodom and Gomorrah. Mahimo niya tang buang nga lingaw kay tag-ihap aning atong kwarta. Ana, sige tang ihap, di kita mo palit og salat. Anya, sige ihap. Anya, resulta, karon na di ayong adlawa, tapuso na ta. Mahuot ng imong dughan, ang imong trilyon, ang imong billions, dili makasagang kung mo stack up ng imong kasing-kasing ug mohunong na pag-circulate ang imong dugo kay gikuhaan as Ginoo sa iyang gahom o grasya. Nana. Mientras tanto, nabuhi pa ta, pamalit na og slot. I-spend ang imong kwarta diha. Tato gabi tagaan ko sa akong kanibang allowance. 7,000 man akong allowance kada buwan, kada semana. Dako kay kog allowance. 7,000 kada semana. Sa una ako ginangkuan, ako guning allowance. Entitled gud ko ani. Paghatag sa atong Pader, dara imong allowance. Nako ingon ra ba tong Ginoo katunga ani mo ihatag? Nako 7,000 unsaon man ipagtunga? Nako Lord, pwede og kumpletohon lang kanilang 3 ako ipalit slot, kaning 4 ako lang ni sanong masang Ginoo sa say kana lang. Ikaw Ginoo mamintaha jud ka. Amo na palit na kog slot ang 3 niya, ang akong 4 diya akong bulsa. 4 diri gusto mo siya. Ako 4 diri. O ana ba? Pero sakit-sakit kanibitang magtanaw kanya to apa ko'y gastuhanan dito, to apa ko'y hataganan dito kay kanya sang akong bulsa ipanghatag man sa nako sa mga nanginahanglan nga dili na ba nato pwede i-charge diri sa parokya kung may panghatag nga nako'y hataganan dako-dako Ginoo ay na lang anak paghunahuna kay pay siguro og makamisa pa baka. Pero kining imo rong gidonate, kining imong gipalit og slot nga tulo ka slot imong gipalit karong gabi una mao ni mohatag nimo og kahigayunan nga makasud ka sa akong gingharian ugma kung mamatay na ka. Ana, nyaw pa man ko mamatay. Basig ba kolekta pag inig additional. Palit yapon. Ana ba? No? O di nindot kana bang murag tag langkaton sa imong kasing-kasing ang imong gihatag. Nindot kayo ang feeling inig kahuman. There is great wealth in our faith, hope and love dihas Ginoo. Kining faith, hope, and love, great things gini sa kalibutan. Ug naa lang kaani, wa gyoy stress, wa gyoy kasakit, way problema nga dili mugaan ug dili masulbad. Pero wa gay ta aning faith, hope, and love in God, patay ta gyud. Bisan pag magkupot pa kas mga trillions in this world, bisag mabilong pa ka ng 5% na nagyaka sa ilang bahandi nga pertindag kuha, there is no peace, happiness, and holiness and contentment in your life. Muna bulahan ta nga maminaw sa Ginoo, dili magsigilag kalingaw ug kaon dinhi sa kalibutan ug inom ug pagtagbaw. Basin ba maliwat na hinuon tas taga Sodoma ug kadtong panahon ni Noe. Bantay-bantay tani ha. Sige, manindog na ta mga buutan kuno.
gihulagway ni Propeta Solomon tungod sa kaalam nga nagpuyo diha kaniya, nga ang kaalam sa Dios mo'y naghari diha niya, ug kining maong kaalam naghari sa tibuok kalibutan nya. Putli kayo ni siya, very pure, nya hayag kay ni siya nga wa gyoy matago diha niya. Muna nga bisan kunog kinsay musod aning maong kaalam or muduol ani nga dunay sala, mahibaw-an gyud kay putli man kay siya nya, purtig yung hayaga. Murabag ka na bang sa nga anang pinakanindot sa una, ultrasound ba na mo makakita sa sods itong lawas, sunod na anasay sana MRI, nag-anam na gid siya bagka high-tech hangtod na nagi mudaginot og tan-aw ngadtos kinagamyang bahin sa atong heart. Sa una sana ECG, EKG kanang para sa heart ba ana, karon ana say sana to the echo, o ana nag-anam gid siya ka ana bang murabag sophisticated ba. Mas grabe pagid ana kuno ang kaalam nya. Ang kaalam maoy nagbuot sa tanan, makabuhat siya sa tanan, ug ang tanan nabuhat tungod kaniya. Wa siya'y kinutuban. Matod pa ni Solomon, kinsa man ni siyang iyang gidescribe, mao kini si Kristo. Si Kristo mao ang kaalam sa Dios, ang pulong sa Dios. Mao na nga matod pa ni sa Gospel ni St. John sa pasiuna sa iyang ebanghelyo, niingon siya, sa wala pay nabuhat bisan unsa ang pulong diha na, ug ang tanan nabuhat pinaagi kaniya, ug diha kaniya, ug alang kaniya. Mo ni siya ang kaalam sa Dios. Mo na nga ang atong tubag sa Salmo niingon ta mamutubag atay, ang imong pulong malungtaron sa kahangturan, Ginoo. Igo kayo sa description. So ang pulong des Ginoo mao din na siya ang kaalam sa Ginoo. Nakaron si Kristo sa ebanghelyo niingon, mubalik ko. Sige man ni siya sulti nga, mubalik ko aron maghari ang Ginoo sa kalibutan, or ang gingharian sa Dios ani anas kalibutan. Nya niingon dayon ang mga magtutudlo sa balaod nga kanusa man gina maghari gyud ba? Ingos Kristo, dili man ni parihas mga buta nga makita. Pareha ba ning atong simbahan ba nga ingon asa man ang San Vicente Ferrer Paris Liloan nga atong gitabangan og sana palit og slot aron nga makahimos iya mga proyekto. Ang namalit og slots gikan sa gawas nasod, gikan sa laing lugar, mutan-aw sa mapa, asa maning San Vicente Ferrer, mo na muanhi din sila dinhi, asa man is Paderciano nga pislat og ilong pero may kay mamaligyag slat. Ana, mao na ngita sila gabot ire. Ang makitan kay usaman ka lugar, usaman ka butang, usaman ka tao, pero matod pa ni Kristo, ang paghari sa Dios dili makita, dili ka kaingong di adiri tu adidto tu adidto. Siya ay mo relax nga nang maingon labi na karon ay tu aditong Ginoo, ta dito naayo dito masakiton, dito nabuhi ang patay, kaning pariab na agi ni Ginoo kay ana ayan lang paghari-hari, ayan lang kuno paghasol-hasol og adto pa didto. Nga naman matod pa ni Kristo, ang paghari sa Dios anaa sulod ninyo. Matod pa ni Solomon, musud na nato ug mususi sa tanan nga naa nato. Nya kun ato siyang tagaag higayon, limpyuhan ta niya sa iyang kahayag ug sa iyang kaputli. Limpyuhan ta ba? Naa na sud nato. Kano lingi ako no na imong tupad. Na yung tupad balingi igna na kay gingharian sa Dios diha, igna kana pangutan-a ba inanaan na kay gingharian sa Dios.
Kay may masanang pangutan-on ta usahay kay basig wa na ta kahibaw nga naa ang gingharian sa Dios nato. Gasigi tag pangandoy, moabot kanamo ang imong gingharian. Nya nana day sud nato di ay. Mo nang uban karon hulga-hulgaon ta, hala pader. Iapil pag yung hulga, hala pader, nabaya koy kuan kanang vision nga moabot na ang Ginoo pader. Og mga daot kani mga lugara pader, mao ni ang una niyang silutan, mao ni ang una niyang pahamtangan sa iyang silot kay nag-ingon ang Ginoo igabot niya iyang gunubon ang kalibutan. Naman na sa Bible God, mutipas sa ilang naandang agianan ang mga planeta ug mangit-ngit ang adlaw ug mudahunog ang tibuok kalibutan. Hapit na kuno moabot pader, iwali in taon pader nga magbag-o na ta para dili madayon ang dakong kadaot. Naku, wa man ko magkuwang og walis pagbag-o, pero daghan man lang gyapon kaayong wa mabag-o. Wa lang gyapon gubay lang koral, wa lang gyapon ayuha ang daan nga madako-dako. Sige lang gyapon abortion, sige lang gyapon anang puyo-puyo, sige lang gyapon anang same-sex union, sige lang gyapon anang inom anang pills, sige lang gyapon anang premarital sex ang mga batan-on. Apil gani mi usahay kana. Nya sige lang gyapong sugal, sige lang gyapong linibakay, sige lang gyapong dinumtanay ang mga managsuon na nag-away na ang ilang compound nagkinuralay na nga di na sila magkasinabot hastang ilang mga pag-umangkon og mga apo. Sige man lang gyapon, sige man ta kugwali ana. Nagkuhay na lang kog sultihi. Kay basig hasta ikaw na apil og akusad. Ngano man, kay ang pulong sa Dios, ang kaalam sa Dios, isalikway sa kalibutan. Matod pa ni Kristo. Sa dili pa kini moabot ang katapusan sa kalibutan, matod pa niya, isalikway ko sa tanang katawhan. Muna moingon ko, basig hapit na moabot ang katapusan sa kalibutan. Kay ang paghari sa Dios isalikway sa tanang mga tao nga nagpuyo niining panahona karon. Matod pa ni Kristo, aningon siya, apan una sa tanan kinahanglan magantos siya pag-ayo ug unya isalikway siya sa tanang mga tao nga nagpuyo niining panahona karon. Kusog biya kita mo salikway og Ginoo karon sa unsa mang paagi, di ta maminaw siyang pulong. Magpili ra ta og unsay atong paminawon. Inigingon, higugmay mong kaaway. Oo, higugmaon, sugo man sa Ginoo. Og tamparoson ka, patamparos lang sa spikas ng adi na sa na madaoy, sobra na sa nana. Sa likway din, pulong gyapon sa Ginoo. Pasayloa ang imong isig ka tawo. Oo, pasayloon gyud kay ngoagot ta, kinahanglan magita mo pasaylo. Pasayloag kapituan kapito. Ana magsalig na sad na, sobra na sad, abusuhan na puntaan na. Di ba? Kusog kita mo sa likway. Nya kamoron, wa mo magsalikway sa pulong sa Ginoo. Nda. Hilom lagi mo. Nya moingon sa karon ako, ikaw pa der wa ka magsalikway. Wa. Hay man kolekta di sa bulsa. Karon bitaw dugay-dugay pa biya moabot akong birthday, wa man ko kahibaw moabot pa, makaabot pa ba ko karong November 24 akong ika-58 na birthday nya. Daghan naman kay magsige greet nako, di gid ta kalikay no kung niana to sa parokya ba, daghan ang mangutana pa diron sa may imong plano. Nako ada di lang ta magplano, adi na mahimo pa diroy. Paris-pres ka magplano gyud ka. Muna nga sige kog kuan, sige kog pamalandong Ginoo unsa may maayong planohon para sa akong birthday in kaso lang makaabot ko. In kaso lang ba ug makaabot kanang unsa may maayong buhaton nga para gyud malipay ka. Dili ako'y malipay kay ang sentro dayos birthday unsaon ko paglipay. Karon ang akong gipangayo unsaon ti ka paglipay tungod sa birthday. Usa ra gid tubag sa Ginoo.
Pamaligyag slot. Mao lagi na. Ambot lang mo to ba mo mo na inasa kung kasing-kasing. Siya ang inyo rabang bayronon nga yuta mga 12 million. So kinahanglan kag 12,000 slots. Unya ron og kining mga tag-iya aning yuta muhangyo nimo nga kinahanglan karong buwanas Nobyembre bayari nami og di ka mo bayad namo karong Nobyembre aning buwan sa Nobyembre di nami mudayon og baligya as yuta. Unsa may imong tukuran anang imong plano nga mga buildings nga paras kunuhay sa simbahan. So pamaligya ingna sila karong buwan sa Nobyembre 12,000 slots ang atong paliton. Tanawa, di bawa na mo kauyon. Nga naman, mao lagi na, isalikway gyud ang pulong sa Ginoo ni ining panahon na karon. Pero di mo salikway, palit. Mo nay ikaduha nga giingon sa Ginoo, ikaw sad na amang kay stipend palit sad. Nya di na ko gusto nga ang imong stipend sa buwan sa Nobyembre imo panangkuhaan og imong personal. Kinahanglan ang tanan ibalik na nimo sa parokya 100%. Mo na nga bisag guol ako nang tumanon ibalik ko na sa parokya haron ipalit og slot. Ngano masad mo malipay? Di mo ganahan. Nya ikatulo siya na amang kay allowance nga dawaton kada buwan sa parokya. Ang katunga na lang ana mao'y dawata, ang katunga ipalit yapog slot. Naku, sobra naman sa tingali na, Lord. Entitled man ko ana, gamay naman lang gani kay nang allowance, amo magay nang gislasan. Unya, imo pag yung kuhaon. Siya, sige, di jud ka mahalinan og 12,000 slots. Naku, ako di imong papaliton, sa kinsa pa man di ay. Nakanang imong parishioner, di man na mamalit. Tabangin na lang sa kuninyo, ano kining tulo nga ikaupat dayon siya ayaw pagplano og imong birthday pasagdain nila ng imong mga parishioners ug naa sila ihatag nimo nga pagkaon or unsa diha party siguruan ang imong mga kabus nga mga parokyano makakaon anang panahon sa imong birthday. Amo na mangita kog paagi nga makapanghatag sa taog bugas ngadto gihapon sa atong mga kabus nga mga parokyano. Wa giingon nga para sa akong kaugalingon. Luoy kay taon. Pero mao di ay kalipay nga tinud-anay nga ihatag sa Ginoo nako. So sugdan din anako karon. Palit din kog slot. Oo na gabi palit din kog napo ka slots. Kapalit nako napo ka slot. Punanin nako sunod semana daghan-daghano na nako. Kamo mo palit sad mo kita tas langit. Ngano man Lord imo man kung papalitog slot insa makapalangit man kanang slot sige ra ba kag walay makapalangit unya rog di nati ka paabuton sa imong birthday di nati ka paabuton kuhaon nati ka sunod adlaw sige ra ba kag biyahe-biyahe ug mabangga na imong gisakyan maliwat kang bisyap chupilo ka momot bakpatay ka may na lang na nga inig abot nimo didto na ako'y matan-aw nga nipalit ay kag slot kuyog sad mo atong ubang nangamatay karon nga nipalit na sag slot. Ana kuyaw de kining slot oy makapalangit din ni. Na nalipay ra pud ko. Nako bitaw no. Ako ra di ay magsigig baligya nya di ko mo palit. Talagsaon ra kay nay nga ikaw nga namaligya ikasay unay-unay og palit sa imong gibaligya. Talagsaon ra kay na mao nay gitawag og wisdom of God. Wisdom ba? Ana, pasabot ang gusto sa Ginoo nga ako mahigugma sad ko niining atong parokya, nga mahigugma sad ko niining lumalabay nga lugar nga akong pag-alagaran kay mga pila ka tuig gikan karon depende sa obispo mukalit ra man nag-ingon pader balhin diha mabalhin ra man ko dire pero at least nakahatag sad ko sa akong paghigugma dinhi niining parokyaha. Dili lang kay ako ning ipiyal ninyo. Kay karon parokyano masag ko dinhi.
Di ba? Ana na siya. Ato gid ini siyang tinudon niya matud pa sa atong gospel nga ang paghari sa Dios anaa sulod kanato. Ang resulta mahimutang santos, mahimutang balaan. Muna kini si Saint Martin nahimo siyang balaan bisan sa una military siya, mura ni siya Saint Ignatius of Loyola, nibiya siya sa pagka-military ug ni alagad sa simbahan. Grabe kaayo ang iyang pag-conquer sa mga enemies, labi na gining mga yawanon nga mga batasan, samaan ang pagdinumtanay, away, pinatyanay, iya gid nang gipaningkamutan pagsulbad ang pagtudlo sa mga taong maghigugmaay, mag-alagaray, kay dili makaluwas nato ang kwarta. Kanang imong kural nga dako kaayo, kanang imong nataran nga dako kaayo, di na makaluwas nimo. Ang makaluwas nimo paharia ang Ginoo sud sa imong kasing-kasing. Muna buhi kun patay, iya gid tas Ginoo matud pa ni Saint Martin Tours. Kana mo'y hunahuna, buhi kun patay. Ayaw pag sigunahuna nga buhi ka, hunahuna asang mamatay ra ka. Muna ako magsikog hunahuna, muna mayong ko 24 karong buwana, birthday na ako, ika-58, kun pananglitag makaabot ko, muna akong buhaton. Pero samtang wap ako kaabot, magbuhat nako unsay gustos Ginoo. Di ba? Ana na siya. Kamo na kasiguro di mo makasimba pa mo ugma. Ngilingi ana imong tupad. Ina, siguro ka nga makasimba pa ko ugma. Ina siguro ka nga makasimba pa ko ugma. Ana, di gina siya makaingong siguro ka makasimba, magkita pa mo ugma. Pero kining atong panagkita karon nga maghigugmaay ta ug mosugod ta pagsunod sa Ginoo, mao ni ang mapuslanon sa tong kinabuhi, dili ang ugma. Di ba? Ang unang pagbasa naghisgot og langit nung templo. Nya kini kunong maong templo, matud pa ni propeta Ezekiel nga nakakita ani na ay tubig na nagbaha. Nya kining tubig na nagbaha gikan sa templo, kutob sa moinom, kutob sa mga isda, kutob sa mga kahoy nga motubo og makasuyop aning tubiga, mahimong buhi. Unya kung dunay mga sakit, matambalan sad aning maong kuan tubig. Nya ang kahoy nga maduol ani magsigig panahon, magsigig pamunga, way hunong. So kining temploha mao ni ang templos Ginoo. Nya kanus amon ta makaingon nga templo na sa Ginoo. Kung magdisko sa sulod adto dito magsugal, templo na sa Ginoo. Mo na. Si nakoy nabasahan sa internet, akong gibasa ang mga komentaris ani bang panahon aning selebrasyon sa dedication sa Lateran Basilica. Si San Agustin, kay bag-o pa man ni siyang natukod panahon nilang San Agustin, natukod ni or na turnover ni nato murag mga naa sa mga 330 350 AD nya San Agustin. Mo biyan ay pagkatao niya nga ris 400 AD. Na kunoy usa ka inila kaayo nga philosopher o official sa Roman Empire, ginganlag Victorinos. Kanis Victorinos, pertigyod ka inila, porte ka influential, pero pagan siya, pagano ba? Di siya musod og simbahan, ana. Kausa ko no, ambot nihisgot raman sa si San Agustin nga na ako no'y nagtupad sila, nag-usa ka gadirin ba nga naay tupad ni si Victorinos nga iyang gihunghungan. Ambot dili basag kato si Agustin mo iyang gihunghungan. San Agustin nihonghong ko no si Victorinos nga sa ako ba yang kasing-kasing, Katoliko ba ako? Nya gitubag sa kuno siya adtong iyang gihunghungan na Katoliko, siya di ko motuo hangtod nga makita ti ka nga musod sa simbahan. Ingon sa kuno si Victorinos, ngano man day ng bungbong sa simbahan, mo na makapahibo na tong Katoliko.
Kani kuno bang walls ba sa simbahan? Nganong musod magigadiha sa wall sa simbahan? Mao ba nay makapahimo nimong Katoliko? Ana, pilosopo gud di. Kamo sa inyong tubag. Kanibang pultahan, kanibang bongbong sa simbahan nga musod gid ta dinhi aron mahimo tang balaan or mahimo tang tinuod nga Katoliko. Unsa man yung tubag? Yes or no? Tanawa di mawasan mo katubag. Ang tubag is yes. Yes, yun. Kaya nga naman, tinuod, ang bongbong dili makapahimong Kristiyano, pero tungod sa bongbong, dunay nahitabo ng mga butang sa sulod na importante kaayo para mahimutang tinuod na Katoliko. Kanang bongbong, kanang walls, maunay nag-determine unsay buluhaton sa sulod. Padanglitan ang bongbong sa kidlap-kidlap. Kana ba may magsayaw-sayaw nga? Amot, Brad Loloy, kasuod ba na? Ako kasuod ba nagkausa? Kaduha mo to. Inikakita ni mo siyang bongbong, ang design palang daan sa bongbong, wa na, kay bao nakag-unsay to asulod. Di ba? Ang kana sa dayang mga bongbong sa butang to, mga salon, mga barber shop. O di ba, lahi sa sila bongbong. Kay lahi mas activity dito sulod. Ang bongbong sa kanang wall sa mga department store, mga malls, lahi sa na siya bongbong. Ang bongbong sa mga dagko kayo nga mga arena, kanang tuwa dito ang football game, tuwa dito ang baseball, lahi po sila bongbong. Muna ang simbahan, lahi sa siya bongbong. So ang bongbong sa simbahan ug ang bongbong sa ubang mga buildings mao'y nagdetermine unsay activity na sa sulod. Ug ang activity sa sulod dili madisturbo kay ngano man naghatag mag-signal ang bongbong nga mao ni activity dire. Kung wa kay apil ani ayaw sud. Mao na siya. Mo nang nahimo tong istorya sa una, outside the church there is no salvation. Kung di ka mosuod og simbahan, di gyud ka maluwas. Kaya nga naman, di aman ang activity sulod simbahan sa maning misa, bunyag, kanang 7 ka sakramento, more or less, ni aman na himua sa simbahan, gawas las hilog sa masakiton, na pwede hibuon nga tos balay. Pero hapitan ng sakramento ni agid sud sa simbahan. Muna, importante kayo ang bongbong matod pa ni San Agustin. Muna, ididikit gani ang simbahan, pasabot hastang iyang mga bongbong gihimong balaan mo to pagdidikit nato dinhi atong October 9 timing sa no kay November 9 sa day ang dedication sa atong Mother Church. Mura naka-timing sa dawa gid tuyo so dumdumo na sa natong October 9 na mao na gid na ang handumanan o sana kaning dedication anniversary sa atong dedication din simbahan. Timing kayo nga November 9 sad ang Mother Church na Basilika sa Litran. Karon niingon ang atong ikaduhang pagbasa na ang templo sa Dios mao ang katawhan. Ang atong lawas mao ang templo sa Dios. Karon unsaon man nato aron ang atong lawas mahimong balaan? Unsa may bungbong sa atong lawas or sa atong pagkatao? Ang atong unod. Kani atong naong ba? Kanang naong gud nimo. Mo nay bungbong. Pulos man ta tawo naong, pero magdepende sa binuhatan. So ang atos ang binuhatan sa atong lawas mao sa mo determine tinuod batang Katoliko o dili. Sama sa daning simbahan nga ang gibuhat diha sa sulod mao sa magtimaan tinuod ba ni nga simbahan nga Katoliko ang gibuhat sa sulod. Kita sad unsa man sa atong ginabuhat mao sad nay maghatag og tinuod nga kahulugan sa atong kinabuhi. Muna si Jesus ningon siya gub-aning temploha pasabot niya iyang lawas. Ako ning tukoron pag-usab sa tulo ka adlaw. Nakit-an dayon nga nabanhaw man siya ang iya daing lawas balaan.
templo gid siya sa Ginoo. Nakaron, musta man na inyong binuhatan? Nagpaila ba nga templo mo sa Ginoo? Uy, wa ka kaibaw. Ang templo lagi sa Ginoo, matod pa, naghatag og kinabuhi, naghatag og mga maayong bunga. Sa to pa ang imong lawas og naghatag og kinabuhi, sa to pa templo kas Ginoo. Kung ang mga gitanong sa Ginoo nga mga kahoy mabuhi og ang mga mananap, mga isda, mga langgam nga gihimos Ginoo mabuhi pinaagis imong lawas, templo kas Ginoo. Pero ikanay mangulo anang illegal logging, illegal quarrying, illegal fishing, illegal mining, nagipatay na nimo ang hinimos Ginoo. Apil na sa tingali ng pagpakolors buhok, kiskis kilay, paana diri, inom anang pills, siging palaygit, abortion, imo naman ang ipangpatay. Di ba? Di ang imong lawas, nahimo ng templos demonyo nga mo'y nagdas kamatayon. Musbo na kong pangutana, musta maron imong lawas? Templo sa Ginoo o templos demonyo? Di na ka magyaw-yaw nga to sa inyo. Kay nigyaw-yaw nimo buhat na sa Ginoo de. Di na ka mamakak. Di na ka magsigdumot. Manggihatagon kag yuta, imo na nang idahatag ang yuta aron modako ang agianan. Di ka magsigig parking anang agianan. Wa ka maninda diha anang kilidsdan. Imo naman ang gipatay ang imong mamalitay, kay ang mamalitay ari na mas karsada, di matapsingan na sila sa mangaging sakyanan, kay ang imong tindahan na mas kilidsdan. Di ba? Anya, templo pa kas Ginoo na o templos kwarta? Na, matod pa ni Kristo diri ay ayaw himo ang merkado, ang balay sa akong amahan. Lagot kay si ana nga kanabitang ang sentro na sa templo mao na ang kwarta. Mabitan na din, hindi yung sentro na to ang kwarta. Unsa may sentro na to? Ang slot. Ang pagbaligya og slot. Aron nga duna kay divine unity, prosperity, and satisfaction. Dili ang kwarta. Nga gusto ka og divine unity, prosperity, and satisfaction. Gusto ka na, dili. Gusto? O palit og slot. Di ba? Pasabot, ang sentro diha kay nahigugma ka sa divine unity, prosperity, and satisfaction. Mo nang mugamit kag kwarta para ani. Dili kay mugamit kag kwarta aron magnegosyo. Kana bang murabag mo ingon ka ba nga makaginansya ko ani mo to na maligya og baka, mga salampati, mangilis og sinsiyo. Ano bang money changer ba? Ang tumong pangwarta. Nya ikaw pa dir na maligya man kaanang divine DOPS, SBF, MM. Nangwarta sa ka. Magbantay sad ko nga di ko mangwarta. Kung saon man, gamiton siya aron pagnindot sa atong buildings sa simbahan. Kay lagi, ang building kung atong ayuhog buhat o ipakita nato nga maoning lugara ang gamitonon sa pagpundok sa katawhan sa Dios, ang activities ni anang maong building mahimong maghatag na balaan ang maong lugar, holy place. Muna inigtukod na to sa atong kumbinto, kinahanglan mo kita gyud nga kining building nga kumbinto, dili hotel. Naadto dito ang pari og ang madre. Mo check-in. Pwede makapuyo ang madre pero dili na check-in kay holy place. No? Duda man muna ako. Anak mo pupuyo diha. Nga maghimo ta dihag multi-purpose hall diin anha diha ang mga organizations maghimog ilang opisina aron mumlambo ang ilang organisasyon sa lay minister, sa katikis, sa FLA, sa mga youth o uban pang mga organizations nya sa babaw social hall anaan mo na to mga training, mga seminar nga Kristohanon aron mulambo ta di na siya balaan nga mga buhat. Muna palit mong slot aron matukod ni. Ang tumong aron na atay pagpalambo sa simbahan.
Ana na siya, wa ko mangwarta, jutay ra may isod nako ri gamay sa akong bulsa. Oy, wa ko isod anay kanang palit og slot. Wa jud ko isod. Ang ako paganing stipend ipalit sa nakog slot. Kay nga naman kutob sa mopalit niini makabaton sa tubig nga naghatag og kinabuhi. Kay templo sa Dios ang atong tukuron, dili basta-basta. Ug usa niining makabuhi nga tubig or grasya mao nang divine unity. Magkahiusa ang imong kinabuhi. Prosperity, malambuon ang imong kinabuhi. Dayon satisfaction. Kanabang naakay gitawag og contentment in life. Daghan kay karon, daghang kwarta, why unity? Dako sila nga clan, kay mga lumad na clan na nag-away, nagbinungulay, murag way mga silingan, pero mga paryente ra. O, di ba? Kinahanglan tag unity. Naay mga tao karon nga nangalusno ang ilang negosyo, nangalusno ang ilang kinabuhi. Nga naman, wa nay simba-simba. Wa nay ampo-ampo, kwarta ra gyud na nanga-stress ko, naghikog ng uban kay wa nay prosperity. Ana, labaw sa tanan naasay prosperous kay mga tao nga magsige tag ngigaan, induta nagkinabuhi, grabihan, induta kinabuhi. Pagkasunod adlaw nahibaw-an lang naghikog. Nga naman, why satisfaction? Kinsay makahatag ani? Ang templo nga mao si Kristo. Asa mo na makita? Diha sa atong pagpakighiusa sa dako nga simbahan, labi na gyud dinhi ron sa San Vicente Ferrer Paris. Kay naa sa Mama Mary. Mao nang Dopes SBF MM. Lingo-lingo, mamugi explain lang na nako ba kay dedication ba yaron. May na makahibaw ta nga kanang imong gipalit nga slot pagpalambo sa simbahan og mahimo na sad kang tuburan sa makabuhi nga tubig sa grasya sa Dios. Tuo mo, congratulations. Ug wa mo tuo, simba mo ko sa bugma.